Hi mga unoy! Welcome back to our YouTube channel! Karon magsanggi namin sa among mais. Mga adlaw. Gahi lang no? Gahi. Ang uban po gahi, ang uban po mokra. Kay kaning nalaya kayo mo ni gahi. Halot makalot. Kubala na ka? Ah. Kamot ng rag. Kuan, sa kabaw. Ang kubal. O dyan. Buksan mo tayo ni. Ang oras po natin ngayon ay 6:15 in the morning. So ayan na nga, mag-start na kami. Without further ado, let's get started! And 3, 2, 1, let's go! Say, may istorya ni mo lo. Hunet. Gahi kay lo? Gahi lain kain ko ano ni. Nagtuklong ba? Wala mga gagloves. Ang glab ni. Mga kubala na kayo mga kamot. Ngayon na lang og. Yan. Sa kabaw. Ya lo. Ay di man ay gusto mo na ko. Tama na yun. Yung sa lang yung mga. So, Paulit na lang. Ayaw na pagtabang. Kaya karon muli. Uli na lang la. di na lang. di mo kuno usong. Gani. Lailay lang po niya. Ginagawa mo. Ako ng mga nahagba kay mausik mo po na may puso ra. Muna po akong paano sapli-saplion. Nga samgon nga tumba man niya sa hangin. A few moments later. Hi mga unoy! So mananggi ko karon. Yun na niyo na pagsanggi. Gahi na kayo siya. Hi, butang la. Jarang. Dapat pag human ani iana day o iana.
Ayaw ra, malugay na. Nangamaya, oy. Wala na la. Nakitaan diha. Anak ko diha. Wala, ali na. Balin na na, uy. Nagkaon na ka la? Ayaw akong kaon. Gusto mo ko magkaon ko. Kumana la? Ano? Lain na, uy. Gahit tayo. Yahi, Taasa po ni, uy. Naon naman din, uy. A few inches later. Anong masasabi mo? Ang kamalaking mga puso. Salamat tayo sa Panginoon. Mm. Ma, ikaw ma. ang bakit api-api naglaot. Nagahay kay outfit, oh. Siya gloves po. Palitan ako sila gloves, eh. Pag-hi ma, hi ma. Mga unoy! Uh-huh. Nananggi na misa mo ang mais nga dagko kay puso pero buyag. Ada, bakit ada ko? Dako ba? Oh, dagko kayo. Oh, Oo. Sana all. oh. Kamay ginay. Ay mga anak, Oh, mga unoy. anak, tingnan mo. Mabuti kaya ang ginagawa namin dito sa Many hours later. Salamat sa Ginoo nga human na jud mi og sangge. Ang grasya nga imong gihatag kanamo. Amo nang nahipos. Daghang salamat Ginoo. Karon ang trabaho na ni paghakot na lang pod. A few moments later. A few inches later. Many hours later.
A few moments later. Hi mga unoy. Salamat sa inyong paglantaw. Bye.